kabantang semeteryo. Ang una di gyudutun tato mo kuyog si Harvey. Pero dapat mahibaw tanga bisagun say rason mo duaw tas ni paano nga gihigugma. Samtang nga atong angkol ugni nang makadjiya pa ug matudluan. Tas sa buhaton non matagundas makatultol tas mga nitso sa atong mga katigulangan. Kayang uban gikalimtan makasutata kung maayo pa ba ang ilang nahimutangan. Usahay mo balik ang kaminggaw na to nila, pero atong huna-huna o nga mas malipay sila. Kung kita malipayon usab-usa samtang buhi pa kita hatagog panahon sa mga tawo nga importante nimo ug hinumdumi ang mga nipanaw. Ayaw kalimot sa pagampo kay mao ka na ang gikinahanglan nila. Naghandom sa kaagi ug nagpasalamat sa gasagikan nila. Sila ang atong kadugong nga natawo tungod sa gugma ug karon sa langit ni panaw na. Si Bernadette Alisto nga nigiya ni Harvey sa mga lugar. Si Jed nagiya ni Joshua sa agianan. Nitong hasamisa sa wala pa ni bisita sa mga puntod. Nagdakot sa kandila ug nagpahinungod ug ampo. Nihapit pud sa dakong krus ug nangadji para sa mga nahikalimtan. Ayaw kalimot sa pagampo kay mao ka na ang gikinahanglan nila. Uban sa atong banay nga naghandom sa kaagi ug nagpasalamat sa gasagikan nila. Sila ang atong natawo tungod sa gugma ug karon sa langit ni panaw na.